dunay benepisyo sa pagpasaylo. Gisa ni kaaway diri ah. Nawa gid nimo mapasaylo. Pasayloan na para makaangkon kag nindot na benepisyo. Now what are the benefits of forgiving? Letting go of grudges, kasuko, and bitterness, kayugot, kasuko, kapungot, can make way for improved health and peace of mind. Kung makahatag ka sa imuhang kapasayloan, kasuko, kini siya, maka-improve, maka-uswag ang imong health, o makabaton ka kalinaw diya sa imong unahuna. So, abi nimo katong imong kalaban na kurti nimo sukua o dito katulog, baliktad, ikaw ang di makabaton o peace of mind. Labi na kon, suko na ka, gusto nyo ka mo balos. Diba? Arabi itong mga lately lang, dagan og mga balita kung nadungog, mabasahan sa social media, diri sa lokal, ang gipamatay. Ang hinungdan lang, lalis nga ni resulta sa tinguha sa pagpatay. Grabe no nga kinaiya. Grabe na nasa nga heart. Kanabi itong naglalis lang mo, niya intense yung lalis, nagunahon na naka, lagi apat yun ganyan. Dinuwa dyan, di mo makontrol, nahuman na lang maglalis, naalang yapon imong desire, apat yun, di mo, mananitabo atong mga ipamatay. Kaya wala man siya ka baton o kalinaw, diya siyang unahuna. So, para siguro, yung unahuna, para magmalinaon, kupat yun, nanti ka. Mabot ba kung magmalinaon ba siya, makapatay siya? Na ganit tao, ganit di mo patay o manok, o baboy, kay nagundamguhon siguro, magabi siguro. Pero pakaon, ako sa bukaon. Pero paihaw, di pa mo ihaw.